Good morning mga PepzHug&Kiss. Today is Wednesday. So, nandito na naman kami. Sasakay naman ng train like always. Today, I'm going to my other client in every 2 weeks. She's a lesbian, you know. So, punta ako ngayon. Doon ako sa kanya ngayon. So, it's a nice weather today. So, tanawa ba na? Ang ganda ng sinag ng araw. So, yung mga ibon, ang saya nila. So, ayan. See you later guys to my journey. Everyday journey. Yun na lang. Yun na lang. So guys, this is everyday. Ang haba ng rain niya. So you cannot see. So, akit kami sa taas ngayon. So guys, mutanaw ta diri sa action. Manalata og sa diri ang atong pwedeng mapalit. So, nag-curious lang ko karon kung sa akong makitaan ba. Sige kan ko sa akong work, naglabay ko diri. So, sige guys ha, mananaw ta. So guys, kini ba siya guys? Parang bag-o ni siya. Kaya nakakuha na ko dito. So, kini siya. So, may dili siya ginagabili na. So, kini siya. Hindi ko na kini siya. So, siguro ni siya. Ako biyablihan. Kala ko ito. So, na siya. So, ako na lang siya ikuan dito sa balay, guys. Kay lisod na rin. So, magpalikod. Magkuha ko busa. Dito na ako kuha sa likod. So, magkuha ko busa. Ano pa ba dito? Pero kini mga nani ang akong bana dili siya gusto nga ari ko mo palit pa. Kaot lang ko. Ang akong mga earbuds dili ko diri nagpalit. So quality gyud niya akong mga earbuds. So mananaw-tanaw isa ta guys kung sa atong makit-an diri ba. Okay, see you later alligators. Di ako sa bus guys. So
Tagaan ka mo kunting viewer na walam in the bus. So kadugay ay wala pa siya mag-moving. Ay, naku, kadugay. Ang tagal. I-stop ko na naman. Haltı. Döner oldu. Ay, naku. Volkan'ın haltı. Harmoni. So guys, mutanaw ta diri sa action. Manala ta og unsa diri ang atong pwedeng mapalit. So, nag-curious lang ko karon kung sa akong makitaan ba. Sige kan ko sa akong work, naglabay ko diri. So, sige guys ha, manalaw ta. So guys, kini ba siya guys? Murag bag-o ni siya. Kaya nakakuha na ko dito. So, kini siya. So, may dili siya ginagabli na. So, kini siya. Hindi ko na kini siya. So, siguro ni siya. Ako biyablihan. Kaya ko sa ito. So, na siya. So ako na lang siya ikuan dito sa balay guys. Kay lisod ka dili. So, palikod. Magkuha ko busa. Dito na ako kuha sa likod. So, magkuha ko busa. Ano pa ba dito? Pero kini mga nanyang akong ba na dili siya gusto nga ari ko mo palit pa. Kaot lang ko. Ang akong mga earbuds dili ko diri nagpalit. So quality yun niya akong mga earbuds. So mananaw-tanaw isa ta guys kung sa atong makit-an diri ba. Okay, see you later alligators. Di ako sa bus guys. So tagaan ka mo kunting viewer na walam in the bus. So kadugay ay wala pa siya mag-moving. Ay, naku, kadugay. Ang tagal. I-stop ko na naman. Haltı. Döner oldu. Ay, naku.
Harmony. So guys, diyan ako karon sa train. So, ngayon ang akong Keke. journey kada adlaw. Sinig sakay sa kanang kuan. Train. So, see you later, alligators.